Gisusi sa kasundaluhan sa Eastern Visayas ang nagkabuwag-buwag nga mga parte sa gidudahang iya sa abyon nga midagsa sa baybayon sa lungsod sa Mercedes sa Giwan, Eastern Samar sa miaging semana. Sa Facebook post ni Joey Mar Lira ni atong Agosto 5, giulagway niya kini nga mga parte sa commercial plane. Sa ubang parte niini base sa hulagway adunay nakasuwat nga Chinese character alphabet. Mato ni Engineer Danilo Abareta sa Civil Aviation Authority of the Philippines nga daling misusi ang ilang mga kawani sa dapit. Miadto usab ang kapulisan ug ubang ahensya sa gobyerno apan nadesisyonan nga ang kasundaluhan na ang mutipig sa maong mga debris ug ang muhimo sa investigasyon. As far as records of the CAAP is concerned, our operations centers has not received any reports of distress or crash or whatever accident that happened to an aircraft for the past, I think, months or years.